Giimbestigahan na sa kapulisan kining bastos nga binuhatan sulod sa diskuhan sa lungsod sa Balilihan, Lalawigan sa Bohol. Ang video sa panghitabo na pasa-pasa na sa social media nga nakapaukay sa mga netizens. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Parte kini sa video nga napasapasa sa mga netizens nga giingong nahitabo sa diskuhan didto sa Lalawigan sa Bohol. Nakuhaan kining duha ka mga tawo nga inay sayaw, lain man hinuon ang gikabisihan sa dance floor. Nakaluhod na ang usa ngadto sa lalaki samtang naghimo sa malaway nga binuhatan. Kini samtang sila gialirungan sab sa uban nga mga tawo nga daw wa rasay panumbaling. Ang maong insidente gingong nahitabo sa lungsod sa Balilihan sa disco nga subay unta sa kasaulugan sa ilang fiesta. Giimbestigahan na ang insidente ug matod sa kapulisan nailhan na ang mga tawo nga involved. Giandam na ang mga kasong ipasaka tungod sa maong binuhatan nga gihulagway nga grave scandal. Perhaps hubog na kay sila, wa na sila kabalo sa ilang gibuhat, or wa sila kabalo nga ang ilang gibuhat is a crime. But you know, ignorance of the law excuses no one, no? And this is morality will tell us that this is really not good. Gitrace pasab ang orihinal nga nagpost sa video sa social media. How about sa uploader sa video? Katong nag-take o video? We are trying to check what is the probable violation because the act was done in a public place. Lakip sa gitan-aw sab karon ang tulubagon sa mga organizers sa padisko. If you can see in the video, daghang mura og nag-abiba, no? Nag-abiba. Instead of trying to put a stop in that very, very lewd scenario, they were trying to upload it. So, that is the trajectory of the investigation. Samtang base sa pamahayag sa mayor sa Balilihan, Pureza Chato, nga gipost sa social media sa iyang anak nga mao'y vice mayor, nanawagan kini nga ipahunong na ang pagpakatap sa video kay giingong dunay minor de edad nga nalambigit sa laway nga binuhatan. Sa mga naghupot na niini, awhag niya nga i-delete na kini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.